Pipila ka mga mulupyo sa sitio tigi Barangay Lagtang, Talisay City, Nanawagan sa lokal Kagamhanan ug sa QM Builders nga tumanon. Ang gisaad dinhi nga relocation. Ang report ni Luan Mirondina. Ika-12 kaadlaw na karon nga temporaryong gipahimutang dinhi sa sports complex sa Barangay Tabunok kining mga pamilya nga mga mulupyo sa sitio tigi Barangay Lagtang. Mato ni Nora Bacalso, kun kaniadto miabot sila sa kapin 30 ka mga pamilya, karon 15 na lang silang nagpabilin sa evacuation site. Kini tungod sa kaalimuot sa ilang nahimutangan ug daghan na sa ilang mga anak ang nangasakit. Busa ang uban na malik na sa ilang mga panimay. Taliwa sa Kabalaka nga may mahitabong dakong pagdahili sa yuta tungod kay nag-atubang sila sa bukid nga gikwari sa QM Builders. Nanghid sila nako nga muli lang sa sila ngadto. Ingko okay ra na muli mo ngadto pero pagbantay lagi din taon mo Kay kami nga ari lang sa gyud mi dire kay daghan sa kog anak. Nya karon mao na lang ni mga 15 na lang siguro ni kapamilya diri kay wala gyud sila kagwanta. Mato ni Nora Bacalso, nihatag man hinuon ang QM Builders og inisyal nga hinabang sa unang tulo ka adlaw nilang pagbakwit sama sa bugas, groceries ug mga foam nga ilang kahigdaan. Apan ang gisaad nga relocation site alang kanila daw gikalimta na lang. Kana lang untang nagsabot mi didto, naon tay pinirmahan ang QM kay para kung muingon mi nila didto, nami request nila kay sila ba nakaingon nga nung namakwit mi. Mupugos gyud unta sila. Samtang gipasabot ni Lagtang Barangay Captain Chester Salcedo nga sa pagkakaron wa gayoy relocation site nga mahatag ang dakbayan alang kanila. Naa may gi-offer ang QM pero dili feasible na mahimong puy-anan. Kay pag-check sa ato ang city officials kanang engineering office o kanang mga LDRMC prone danger gyapon sa Haklupan AA Haklupan na Kampo 2. Sa telephone interview, gipahibaw ni Willie Abatayo, project supervisor nga hayan karong Lunes, mopahibaw na sila sa hukom sa tagiya sa QM Builders kabahin sa laing relocation site ug sa posibleng cash assistance. Doon na may ikuha nila ma'am nga magkuha lang ma'am kanang relocation yun o cash nga kung ano niya amo pang i-confirm sila lang kay para mag-book up na ba. Kasi kuha karong Monday ma'am magtigo may balik. Para mag-final dyan ang unsay makuhaan dyan ba? Unsay dyan tabang na to sa mga katulad evacuate. Luan Mirondina, Balitang Bisdak.